DXDC Radyoman Report. Gipahimangnuan sa Davao Light and Power Company ang publiko nga likayan ng flying connections nga sagad hinungdan sa sunog sa mga fire-prone barangays. Sumala ni Fermin Edelon, DLPC Reputation Enhancement Department Head. Uban ang kapulisan, ugot nilang ginamonitor ang mga madawat na impormasyon may kalabutan sa flying connections aron malikayan ang mga fire incidents. Giabisuhan ni Fermin ang mga walay kuryente inay makikabit og linya o mag-flying connection, makikoordinar na lang sila mga barangays aron makakuhag mga dokumentos nga gikinahanglan sa pagpataod og kuryente. Yawag niini ang publiko nga magtinabangay ug i-report ang mga ga-flying connection aron malikayan ang sunog tungod sa overloading o tungod sa linya sa mga kuryente. Naagin tayo team na nag-handle ang mga preparedge cases na to. Regularly monitor kita sa mga areas na ni. And naapot tayo kauban po na itong kapulisan anak no na mag-call po sila mag-call sa attention sa mga nag-flying connection. So ginatawagan nato nag-communicate sila ha or ginapadalaan nato kanang POC or violation of contract atong mismong kanaganing konsumante nato na nagpakabit pod og nagpakabit og kanang linya no, sa laing sa silingan nila. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.